Mga senior citizens sa Dakbayan Sugbo na kanawat ng saab sa ilang financial assistance karong adlaw. Kinitiriwa sa pagkwestyon sa legalidad sa mong pagpanghatag sa mong financial assistance nunot sa election ban. Anong report ni Alan Domingo. Sayo pa lang sa buntag, nagtapok na kini mga senior citizens sa gawas sa Barangay Hall sa Busay. Ipaabot nila ang pagdawat sa 2,000 pesos nga ayudang pinansyal. Sa Barangay San Roque usab, dalira nga nahawan kay sayo ang cash distribution. May na lang ni kung kuan. Kada semana man akong tamban mahurot kuan 1,000 kapin every week. Kulang pa manggani. Gibreyang ni Diwa Cuevas ang City Treasurer nga may pahibalo na siya sa Comelec kalabot sa ilang lakang. Sa iyo ni gibaruan sa City Legal Office nga legal ang pagpanghatag sa cash assistance sa City Hall kay wa kini labot sa election ban. Ako nang gipada sa kanang kuan Comelec with di-attach pagid na ako ang legal opinion. 133 milyones ka pesos ang ilang gigahin alang sa mga senior citizens. Samtang ginagdang ihatag na usab og mga adlaw ang tag-usa ka libo ka pesos nga financial assistance alang sa mga persons with disability. Alan Domingo, Balitang Bisdak.